Kini bitong naa ka sa gahom, no? Once gani nga imo na gani ning maangkon, once nga imo ning makuptan, ang imo ra jung buhato, no? Mao ang paghimo og mga ligasiya, mga proyekto nga kanabang ma-feel og matagamtaman ngadto sa pinakaubos nga hutong. Unya ayaw pagpakita og batasan nga arogante kang manulti, insultador og abusado. Labi na jud ngadto sa mga wala ni butar nimo. You got it. Mas maayo nga imo ning tuison ang ilang sayop nga pagtuo pinaagi sa maayong buhat sa imong political will. Ayog lutusa, ayog padungog-dungoga og istorya aron inig-abot sa panahon nga padung nang muhupas ang imong gahom og buot na ninimong ipasa ngadto sa imong kinini ang gikasaligan. Dili ka maglisod sa pagpasabot sa pag-explikar ngadto sa mga butante. Unya, sayo na lang kaayo ang imong paghangyo nga pasuportaan ninimo ang mubanos sa imong gahom. Agree mo o dili? Cheers! Gusto nila, kung national ka, ibaba mo sa kanila. May we have your thoughts on the Love the Philippines tourism campaign video? And as a follow-up, diretsohin ko na, does Secretary Tina Frasco still enjoy your trust and confidence? Unveil the new PAGCOR logo. Itinanggi na rin ng Philippine Drug Enforcement Agency ang alegasyon ng dating Pangulo na nasa drug watch list nito, si Pangulong Marcos. Nanawagan naman si Davao City Mayor Baste Duterte na mag-resign ng Pangulo pero nagsorry na raw ito sa ginawa ayon kay Senadora Amy Marcos. Sa palagay ko, ang unit team talagang may tama na, no? May lamat na talaga ang pagkakaisa pero hindi sa iyo na yan lahat. Araw-araw, Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday, isang linggo, pag-ibig. May drug addict tayo na presidente, putang inang yan. Kini. Kung ang paborito. Pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Kinsa kahigi ulog-ulugan aning digong no nga human iyang giing nagwik og bangag kini si Bongbong. Karon muoki na sad siya nga okay pa sa alright kini si Bongbong. Patay mga bay ang duwa karon aning bulate sa DDS. Atras abante ang mga mensahe ni Digong ngadto ni Bongbong. Samtang si Sara ni action og kambyo ngadto sa camping. Nagsiril-siril karon sa pagpangakap og kaabin si Sara. Human nga gidabudabuhan og maayo ang dilawan sa panahon ni Digong. Karon ulog-ulogan na sad. Ang gihimo ni Sara no usa ka suicidal og desperado nga lakang. Wa mo tong nga sa suna unya mitunga sa balay ni Leni Robredo bisag wala imbitara. Unya na ay State of the Nation address nga maoy traditional nga naandan nga dapat existed ang presensya sa Office of the Vice of the President. Unya, wa ka mo nga. Nagbilin pa ka og istorya nga you are appointed yourself as designated survivor. Emundo mo na. Unya atol sa bagyong Karina, imbis makiramay ka sa mga biktima, didto naglaroy-laroy ngadto sa Germany. Inya ka mo mga DDS, no? Ginhawa pa ni ang atong paminsar mga bay na human nga inyong gibatikos, no? Gibatikos ni ninyo og maayo kini si Leni Robredo. Ano lo ba sa den inyong idol milagro nga nakig-eyeball ni Leni? Di, unsa may inyong ikasulti ana? Sa laing bahin, kung makighugoy-hugoy pod si Leni aning Sara, ayay mga bay, delikado, maamong ug matikan kang siya sa iyang mga solid supporters nga mga 15 million votes plus, no? Unya
magkamuritsing ang agi kay naaji hardcore og solid nga DDS nga dili jud ganahan anang lini. Unya at the same time sad ang mga solid ka camping labaw na nga di ganahan anang Sara. O na mga bay nga gaamong-among lang jud si Sara aning lini. Tinuod mga bay nga normal lang yun na, no? Normal radyo kayo ng eksena sa kinini ang politika. Kay matod pa, no permanent friends and enemies in political games. Only political interest ra ang permanente. Pero kining sa DDS group sa mga bay, dili ni normal ang mga bay. Sa akong na-obserbaran yun, grabe ka, way po angod. Apan, ang pangutan na, ganong naingon ani man ni? Diin man ni gasugod. Doon na ibang mga amigo na kuno nga supporter aning mga kuan nam sa mga amigo nga mga dilawan, mga amigo na to nga supporter sa administrasyon. Nga sa akin nini ang mga DDS. Eh ako neutral naman jud ko ana mga bay. Kini uban akong mga amigo sa mga Duterte supporters. Kung pasultion sila kining ubang mga panatik ko sa DDS supporters, ang gihimo daw sa administrasyon maniko na lang, no? Kung sa basket pa kuno rubo na kayo ang duwa, sinikhanay na kuno. Pero ang pangutana, kinsa man di unang naniko be? Sa pagsugod pa lang aning administrasyon na, gikastigo dayon ni og economic sabotage sa pagsaka sa presyo sa sibuyas Bombay, asukar, ultimo asin, uban pa mga palitonon. Unya sa dihang nakakita og bintaha, kini atong irikolo gamay ha. Sa dihang nakakita og bintaha, batok sa isyu sa pagkor o sa Department of Tourism, dinhi, why preno-preno? Grabe kayo nakapaghot ang mga torotot sa DDS. Kung nakaobserba ka sa mga dilawan, wa kayo takadungog mga bay nga kanana ang nagsaba-saba ni sila, no? Wa jud kita kadungog ani nila. Ang kining mga DDS groups mo'y grabe jud kayong pagkasabaa mga bay. Sa unang quarter pa lang paggawa sa kuano sa gawas aning kinini ang grabing red tagging sa SMNI nga diin usa sa nabiktima ani mao si Professor Clarita Carlos. Nanggawas dayon ang mga inimbento nga intriga sa red tagging nga ang buod daw ipasabot aning unit team ni Bongbong Marcos. Mauday ang panaghiusa kuno sa dilawan ug sa BBM supporters, sumurag ila nang kuan si Marcos Mayo ba. So matud pa nila ang nagkining napaus ang kani kuno panaghiusa kuno sa kining giingon na unit team, unity di kuno ni sa dilawan ug kini ni ang BBM supporters. Ya, kinsa may nagpauso ana, di ba? Sila ra pud. Buslan nga gibuhat-buhatan og istorya. Purag tinud-o na dyan mo ni batok sa DDS. O mga bay, kini maoy wala ninyong babantayi nga binastusay sa DDS nga maoy usa sa akong nabantayan apan wala lang ni nako gisulti aron di sad mo kabantay. Ang akong gipaabot kanang dayong filing sa COC ug mauna ni karon ang tukmang panahon manggunabay kamo gud paturagas magugay mo tanan. Gani sa dihang na controversial ang issue sa confidential funds, pila kahigayon nga gidipinsaan sa atong presidente kini si Sara apan unsay iyang accomplishment sa DepEd nga iyang nahimo. Ni-resign na lang kay palpak sud sa 81 ka mga nasod nga apil sa global educational competition. Nabagsak ang ranking sa Pilipinas sa ika-76 matod pa sa report sa Organization for Economic Cooperation and Development o sa Program for International Student Assessment or kining PISA o gidasunan sa ni sa Commission on Audit. Samtang ang gipaabot sab sa dilawan nga magbuwag ning DDS o kining BBM o nahitabo jud. Ang BBM supporters ba'y nakaingon ani? Dili. You got it.
saksi tang tanan nga way laing puwerting sa baagin mga bay, puwerting langasa kung dili kining mga DDS. Munang pag-resign ni Sara sa DepEd, gidawat dayon og diretso ni Bongbong ang resignation letter. Matik na, wa na'y dipinsa, wa na'y dagang istorya. Nya karon, aksyon na og baiid ang DDS sa Dilawan. For what? Nakalimot mo during sa administrasyon ni Digong kung kinsay inyong gilatos og maayo? Di ba ang Dilawan? Werting dugmuka sa Dilawan kay giyatak-yatakan ni og maayo. Unya, ni ay inyong kalyado unta nga BBM supporters pagkahuman sa eleksyon. Giunsa ninyo? Inyong gibastos og maayo. Kini maoy wala ninyo maanalisar. Sa grabeng linugtitay sa pamulitika, nakalimot mo nga ang inyong napasakitan dili na ang mga politiko. No, dili na mga politiko ang inyong napasakitan kung dili ang mga diehard supporters, no? Mga diehard supporters sa isig kahabig maunay nasakitan sa inyong gihimo. Atong labason, no? Atong i-refresh, atong labason ang ubang mga isyu nga gidumbol og maayo sa DDS ngadto sa BBM groups. Una, kining tambaluslos. Unya gisapaw ang pulburon-pulburon. Dayon gisapaw po dayon ang Marcos resign. Dayon gisapaw po ang video sa manggagamit nga daw ang eksena sama jud sa destabilisasyon. Kay inumdum ka nanawagan pa si Digong sa mga negosyante nga di mo bayad og buhis. Kung buod gani hunaw-naon, pwede naman gani na pasakaan og kaso sa rebellion. Kay dili pa na mao. Nanggawas pod ang laing black propaganda, no, sa laing intriga nga Mindanao Independent. Imbes ang punto untaan ni mao ang constitutional amendments sa atong economic provisions nga diin mao nali paglaom aning nasura. Ibaw mo nga nung nakaingon ko ana, karong taod-taod ato nang hisgutan ang kinini ang charter change. Ari sa taning issue ha. Kung giunsa jud nila paglawgaw og maayo. Gatuo sila sikat na jud kaayo ni si Digong kay lagi vice president ko, no? Nya, chess master o political genius daw. So, gatuo sila musalir ning plano ha, pinaagi sa pagbatikos, wala og tuo, batok sa administrasyon. Apan ako mga bay nga samtang neutral ko nga nag-obserbar ani, nimuot lang jud ani. Kay kani ato huwat lang kita unsay saktong time ba nga ato ni mapagawas kining ato nga opinion. Kinsa ko'y mukuyog sa Mindanao Independent nga human nga giatake ang Kongreso nga matod pa ni Digong, no, matod pa ni Digong nga kining Kongreso kuno is the most rotten government institution. Nakalimot si Digong nga daghan kayo sila og kalyado sa PDP nga mapagan sa iyang batikos. Kunya, laing gisapaw-sapaw, no? Laing gisapaw-sapaw para palakapahon nila si Bongbong. Mao ang PDEA leaks nga way hinungdan og kapila balik-balik ka bisag klaro kayo nga fabricated og tinunto. Wa ko'y pakialam sa mga panitiko kung close-minded ng mga DDS mga bay. Og ato sang klarohon nga wa pud ko'y pakialam sa mga supporters sa BBM. Wa pud ko'y pakialam sa mga supporters sa Dilawan. Apan kining mga neutral o mga independent o paminsar mga bay, lahi og obserbasyon bahin anak. Sa akong pangagpas, kung seryoso si Sara sa iyang pag-ingon nga dili sila friend ni Bongbong Marcos, mura makaingon ko mga bay nga may posibilidad ka ha nga nag vice president siya aron kopyahon ang GMA moves nga diin mikabat og napo katuig ang termino, or musip-sip siya sa liberal. Kay ang kinaraan na slogan sa Dilawan nga never again to Marcos, iya ra ba sa gigamit? Unya karon, kinsa may manggamitay ron? Time pa. Apil ba si Senador Aimee aning iyang pag-ingon?
Never Again to Marcos. Kung nagsunod mo aning ilang serye, ako maingon mga bay, just connect the dots. Wa pangilabot sa issue sa West Philippine Sea. Puhon, ato nang hisgutan mga bay. So karon mga bay, sigon sa akong gisaad kaganina, arita sa charter change sa atong economic provisions. Kung doon na ba'y mahitabo nga kining amendments sa atong konstitusyon, i-apil pagkarga karong eleksyon. Ang pangutana, unsa may buot ipasabot ani. Kadtong nasayod, no? Labi na sa kadtong mga eksperto sa political science, palihog, no? Palihog, tabangi ko ninyo. Apan kadtong ang masayod para ninyo. Sa dili pa na nato kinini ang i-elaborate sa pag-emphasize ato sa ning basahon kadali kining tipik og kabahin ani nga report nga kinini ang kining ato ang kining ato na kuy karon. So tuguti ko sa ko ninyo nga ato sa ning basahon para kuan din to ato dining klaro. Now kini mga bay ato lang ning basahon na matud pa ni Honorable Heresco, do? Matud pa niya, we hold the highest foreign investment restrictions among the ASEANs because of the limitations set in our constitution, and it's also the reason why we cannot maximize foreign investments which could generate jobs and elevate poverty. Kani may sigutan ni nato karon. Now he said, data represented by Honorable Heresco also showed the Philippines lagging behind its ASEAN neighbors, no? Kaning ASEAN, dili ASEAN nga kuana, ASEAN or Association of Southeast Asian Nation, kining atong mga silingan nga nasud, where it is the last in foreign investment inflows among the 5 biggest ASEAN economies. O mao niyang panghisgutan kining Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, and Thailand. From 2010 to 2020, the fruits of our economic and fiscal policies in the past decade are almost ripe. Now, matupad niya, it's high time we remove the barriers so not only a few benefit. So, unsa ning barriers? Ato po ning isgutan karon. Our country must work together with the global community so we can reap this bountiful harvest and have the Filipino people and their families benefit from our labor love. So mga bay, importante kay ni mga bay nga ato ning kining isgutan og maayo mga bay kay wa na gilain nga makakuan ani, makahimo ani mga bay. Sa laton nga pagkasulti, kape break sa ta mga bay. Sa laton nga pagkasulti, pasado na ni sa Kongreso ug ang kausaban ani naa na lang sa atong mga kamot. Kung dunay mahitabo ani nga plebisito ani, igo ra jud ang mupirma ani. Ang pangutana sa uban nga wa kayo kahibaw gid ani, wala kay katugkad, unsa man jay kinini ang buot ipasabot ani. Kining chatcha mga bay or charter change, nayuban wala unsa man chatcha. So kuan sa midugbo ra na sa kanang gitawag og charter change sa atong economic provisions. Para nako mga bay, ato lang ning kuan na pinubrihay taning nga kuan aron masabtan og maayo ni. Kining ako pinubri nga obserbasyon lang. Mauna lang ni nahibilin nga kinini ang paglaom, no? Paglaom na to. Kung mahitabo nga mausab ang sistema sa ato nga batakang balaod, kini na lang ginahibilin mga bay. Dako-dako og chance nga muuswag ang kalambuan aning nasura. Kay ang palisiya sa atong komersyo maoy usa sa nakaingon nganong puwerte na tong lisura bisag kinsa pay presidente ang mulingkod. Mao na kini maoy punteryahon nga usbon karon ang pinaka engine of economic growth and development sa kini ang sa atong nasud. Mao ni atong
kini ni ang tutukan jud og mga bay. Now, karon mga bay, kay ato naman ni nahinayag sa pag kini ni ang pagisgot. Mukuan ta, no? Mo ato ning i kanana ang sinja may kay atong kuha sa atong kamera bay. Ang nahitabo man gud ani mga bay, imbis kay daghan kayo mga dagkong investor gikan sa Australia, sa Japan, sa New Zealand, sa US, sa Germany, sa Greece pod, nagadungog bugo, Sweden, sa France ug ubang mga dagkong negosyante nga mubuo og puhunan sa Pilipinas, mawad-an og gana, mo atras tungod kay usas nakaingon ani kining 60-40 nga sharing nga naa jud mismo sa atong ekonomikanhon nga balaod nun sa atong konstitusyon ug mauni gipuntirya karon sa atong presidente nga kini ni ang ibasura ning balauran na. Now, recap tagamay mga bay. Human nga gipalagpot sa katungdanan si Makoy katong iyang amahan, no? Si Marcos Sr. Sa dihang giusap ang atong sistema sa balaod niadtong tuig 1986. Sud sa 30 years, no? 30 years kapin na. Unsa may mangutana ko ninyo? Unsa may nahitabo sa atong nasod? Mitubugsok ta og maayo. At the time of 1970s, ang atong mga silingang nasod sama sa Singapore, Brunei, Vietnam, South Korea ug uban natong silingan nga mga nasod nagkasalimuang pa sa kalisdanan anang mga panahon na. Apan pag-abot sa mga 90s nabalitad ang tanan. Misaka ang ekonomiya sa atong mga silingan nga nasod samtang kita nabagsak og maayo, no? Nabagsak ta og maayo sa kawad-on mga bay. Kana lang Vietnam daan. Maoy kuha ilan na og pagtulunan. Kuha ilan nag-example. Puwerteng gusbata ana, no? Gusbat kay na sila sa gubat kay gibombaan nagmaayo sa US. Apan human nga nasurambaw ang atong ekonomiya pagka 1986. Sila sad pagka 1987 giusab nila ang ilang palisiya sa ilang komersyo. Tanawa bisag komunista na sila pero ang ilang trade war o kining economic system open sila sa tanan. Dili sama sa tua nga naay 60-40 nga sharing. Imbis na ay mga dagkong negosyante nga musud sa tua, ang pait mga bay kay bawal kay naalagi sa atong sistema. Mangita pa sila og mga Pinoy nga ilang ika-partner sa negosyo. Unya ang 60% adto sa mga Pinoy, unya ang 40% adto sa mga foreign investors. Unya kinsa may ganang musud ana. Ikaw ko na magnegosyo ka day, buta da pareha di sityos dap-dap. Magnegosyo ka day, maghimo og sistema ning atong barangay nga adi ka pwede magnegosyo diri. Kinahanglan naa ni sistema diri nga nami amo ang palisiya diri nga 60-40. Mangita usa kag taga diri, mangita kag taga Kahil nga kanana ang imong i-partner. Unya ang kinatibuk-an sa gross kaning kuan kaning sa inyo talang ginansya. Ang 60% anak sa Kahil, ang 40% anak si Mua. Ganahan ka mo negosyo ingon ana. So kini mga bay maoy gustong usbon sa atong presidente nga dapat 100% nga open na ta sa tanang negosyante. Wa nay sharing. Ikibaw ka nga no. Bisag unsaon na to bali-bali mga bay. Bisag unsaon pa na to kita mismo nakasaksi kitang tanan. Kitang tanan, it is proven na for almost 30 years kapin, no? For almost 30 years kapin taning sistema ha. Wa jud ta mo asinso mga bay. And it is proven na nga ngano man ang uban natong silingang nasod, may asinso sila tungod kay open sila, no? Tanan 100%. Dili sama aning bulok nga sistema nato sa ekonomiya nga naay sharing monig baril nga gipasabot ni kini ang honorable Risco. Nahibaw ba mo nga karon latest karon ha? Karon bag-o lang ron mga kuan sa akong nakoy-koy karon nga balita. Aron masayod gyud mo. Kay kita bisag sa kalisod nato mga bay nagtuki-tuki mo kitang mga panghitabo, no? Dili lang dire sa suod sa Pilipinas, sa mga international. Dito sa China mga bay, nahibaw ba mo nga 40 ka mga bangko dito bankrupt. Tinuod lang na wa kay na gibalita no. Pero 40 ka mga bangko dito
bankrupt. So ang resulta mao ni nahitabo 300 kapin ka mga dagkong investor no nga gikan sa Japan kanin China no kuan kituso kanin China no antay-antay US sila pero ang kasagaran ng mga negosyante diya na gikan sa US no mga dagkong negosyante gikan sa Japan, sa Brazil, sa Taiwan, sa Canada, sa United Kingdom no ug ubang mga dekalibre nga mga negosyante sa US ug sa mga European countries no kibaw mamo 300 kapin ka mga negosyante ana ang mi-pull out. So mibalhin sila sa laing nasod. Bago na kanira na karon na ng mga second quarter na hitabo. Lain pa to nang naging tuig. So takilid ang ekonomiya ron sa China mga bay. No, kini mga nasura, kini mga dagkong nasod nga akong gipanghisgutan. Gusto unto silang musulod diri sa Pilipinas. Apan tungod sa atong sistema, dili sila interesado. So bakit lagi kayo ning sistema ha? So diin sila misulod. Dito sila misulod sa Malaysia, dito sa Singapore, sa Indonesia, sa Vietnam, sa Thailand, ug uban pa mga silingan nila natong nasod. Sila karon mga bay ang nabulahan. No, kita hangtod asa ta kutob mag-antos aning sistema ha. Ug kini maoy gituis ni Duterte. No, giiyan ning gilubad. Kay ang gibuhat ko no sa atong presidente para daw mutaas ang termino sa mga Marcoses o kini si Tambaloslos. Gilanggaw nila og maayo ang atong nasod. Sa atong constitution mga bay, walay political terms sa atong political restrictions ang gisgutan sa atong presidente kay wa tay makuha ana. Musangko lang ni sa panaglalis nga walay human-human. Kana pong usa sa atong gidamgo mga bay kanang ako ganahan sa kuana kanang gitawag og federal forms no federal system of government pero mga bay burag lisod pa na sa pagkakaroon mga bay. So aron tabla tang tanan og pareho tang tanan nga makabenepisyo ang atong usbon mao ang kinini ang amendment sa atong economic provisions maoy atong tutukan. Abi ninyo ba no? Na ako'y amigo dito sa kininiyang sa Singapore. Kuha siya kanang gitarista ni. Apan niundang og kininiang banda-banda kay mao lagi way ayo ang gobyerno sa Pilipinas. Kuwang kayo sa suportang ato mga underground nga mga local bands. Ako usa na si Jugona, no? Ako miundang na Jugona. Daghang kay mga may laki, dili mga Bisaya lang may kay mo kumpos. Puting daghana. Matod pa niya, no? Matod pa niya katong uli siya tong last year siguro to istorya mi. Kanabitang biogesic, kanang tambal sila nat ba? Ngano man nga dito sa Singapore, tag 25 centavos ra man na. Ha? Unbelievable. No, 25 centavos ra na dito. Unya diri sa tua, kanang tag 8 man na. Dini imo maaninaw. Pila ka mga taxes ang gipatong-patong anang presyo ha? Gani matod pa niya ang mga investors kuno dito, no? Ang mga investors dito magpinuhalay kay lagi expected nga mao ni mahitabo mga bay. Sama sa Singapore nga atong gisgutan karon, ari lang sa taning duol. Tungod sa ilang 100% nga open sila tanan nga walay sharing, daghang investor ang misulod sa ila ha. Ang mahitabo kuno dito mapinuhalay kuno ang mga kuan kini mga negosyante dito. Panalitan na sample kanang sample na niya ko botan talagang doon kining lisod kay bagngan tagkampanya no pero ingnon talang kanang dilan ta mo nga kaysa ano isip wala na ingnon talang nga company A or company A, company B, company C. Ang mahitabo ko ni ingon ani botan ta sample nagtrabaho ka maingon si company A nga pila may imong sweldo diha sa company B diya mo ingon pagka nga ang sweldo na ko diri 1,000. Oh, 1,000 adlaw, sampura na. Moingon si company A nga, "Ari diri balhin na mo kay nindot kayo mong serbisyo, kompleto benepisyo. Unya ang among mga bonuses among i-triple. Nya ang imong sweldo among himuong 1,500." Now karon kung makatungog si company B, moingon sa si company B nga pila di giingon ni company A. O moingon sa ka nga ang giingon nila ilang mong kuhaon nya ang imis ay masweldo na ko sa 1,000 ilang himong 1,500. Moingon sa si company B ayo pag-adto ari lang diri pila ilang giingon do 1,500 ari lang namo kay himuon namong 2,000 imong adlaw. Ingon ana ang mahitabo mga bay ngano man tungod sa kadaghang investor. Unya
bitaw na nga pag-open sa Singapore, gi-open nila ang kinini ang mga overseas Filipino workers kani mga OFW tungod kay gamay ang ilang trabahante, daghan ang ilang mga investor dili sa tuwa baliman. Daghan kayo mga walay trabaho nya gamay unsa naman ning balik-balik naman ning sa labay inyong kanang mga Ayala, SF, Gesano unsa pa. Nakadungog ba mo dunay mga dagkong negosyante nga naay kanang gikan sa Sweden, naay gikan sa France, naay gikan wala kay di lagi sila ganahan nga musulod diri sa tuwa. Unya ang nakapait pa jud sa atong sistema kay tungod siguro sa kaway lingaw, no kamo mismo nakasaksi man gyud mo na. Tungod sa kaway lang lingaw ning ubang kumpanya diri sa tuwa kay lagi mas gamay ang mga kumpanya diri sa tuwa, unya daghan kinini ang mga trabahante. Ultimo sales clerk mga bay, ultimo janitor, patasan pa ang mga educational background. No, ang ilang gusto nga kinanglan na college kuan giga, no college level ka, nya kinanglan na nga gwapo ka, kinanglan gwapa ka. Lisod-lisod ug maayo ang mga empleyado diri sa tuwa. Bati pa kayo og benepisyo. Ug expected gina sa mga nasod nga gamay ra ang mga negosyante pero daghan ang nangitag trabaho. Unlike sa mga nasod nga gisgutan ako kaganina nga gadasok ang mga lain-lain mga investor sa ilaha unya gamay ang mga trabahante. Mo nang nakabantay ka nga ang kita mga Pinoy maoy mo adto dito. Nakakita ka bisag dire lang ha, anha lang ka diha sa Mactan New Town. Ako kapila ko kaobserba ko diha. Dire lang sa Cebu lang ta. Ay di lang ta mo adto Manila. Layo na kay to ari ta mismo sa Cebu. Sa Mactan New Town lang nakakita mo diha ang kanang mga Koreano diha. Dili na mga artista mga bay, pero mga una sa mga mahalon nga restaurant kay ba mo unsa na sila. Mga pariharanan na to, mga simple ra kay na dito, mga yano ra na sila dito sa Korea. Pero nagunsa sila diri. Nagsuroy-suroy. Wow. No, galaroy-laroy. Wow. Hinuon nakatabang na sila sa ato nga turismo. Kita moadto ta sa ilaha sa South Korea, adto tag Taiwan, adto tag Singapore, adto ta og kinini ang Malaysia, uban pang nasod. Ingon ana bata para maglaro-laroy, dili para manarbaho. Nga naman, kay kuwan ang atong trabaho dire. Mao na diha mga bay. Nganong naingon ana na tungod aning sistemaha, mao nang kining sistemaha dapat nang usbon. Mo nang importante gikaining atong gisgutan mga bay. O gaduda jud ko nga gibulabog ni Duterte kay basig tungod ba sa garbo ba nga basig diha na makaamgo ang mga Pilipino nga hala mao din ni nakaingon di ay mo ding lisod kay ta kay tungod di ay nga gamay kayong trabaho nya lisod kayo ang pagruling sa atong ekonomiya. Mo na mga bay magtinabang nga ita I hope nga karong eleksyon ikarga na unta na no kay naisgutan na bayan na pero murag karon murag nahilom siya ba. Wa ba kani malain na ang atong presidente kay lagi perting sa muka gini iyang mga kaatbang. So I hope nga ikarga na kay ang ato lang buhaton ana. Lisod naman kayo ilayo pa na nato. So aron makadagin nota, ibutang na lang nas balutan nya nay ibutang siguro nga yes or no. Igo lang nato pirmahan ato nang tabangan mga bay kay maunay usa sa mga rekisito sa atong sistema nga mausab na siya. No, kinahanglan buagi og plebiscite pero aron baratura makadagin nota sa oras o sa gastuhanan, ikarga na lang nato sa eleksyon. Mao na nga kining kasamo karon nga bihase sa atong nasod kining ang mga dilawan nangandam na sad sila, ang mga supporter sa kini mga BBM, ang DDS mga bay, distansya sa kuana mga bay. No, kamo lang ana, ang ako alang karon neutral lang gigo. Human na naman kuana. Nay ako din isuportam sa gigong Noy ni Aquino. Human nata sa mga dilawan. Mao nga hinungdan gani nga gidumtan ba kuan na dito panaon dito sa Talisay sa una. Kay tungod lang anang kuan nga murag sayop sa tilang kuan ba ilang paglantaw nako pero ako at that time man gud nahimo kong correspondent ato sa DYKC sa una as a reporter pero naaan ba ko nga kuan ha. Pero hinuon ako ni suporta gigong ni Aquino. Makakita nako nga pwede daghan ang palpak natural nga diri kong digong. Uy, digong dili na mo kamahay, oy. May suporta namin ninyo. Human nami, pero unsa may nahitabo sa imong administrasyon? Karon nangalisbo ang suspobida pagkadaghan ning isyu ha. Di na lang kay ko mohisgot, no? Kay daghan na kayo ba. Musamot ka. Grabe gyud, nang gawas karon. Ako dili na lang jud kay ko ang akuan lang karon ang kausaban sa atong nasod. Nya mauna mga bay nga ato ning ipos
kung si kinsa man gani nga politiko no nga para nako basig mangutan na mo ay ko anjo ka by court tuta jud ka ni Marcos ko dili oy. Human na man gud ang eleksyon. Mauna ni atong presidente kay kung naa pa koy nakita niya nga pwede naging di man perfecto atong presidente ba na may daghang nga kakulian gyud pero as of now man gud nga kontrolado pa. Kung kabantay ka sa dollar na to karon 55 na ang ili sa dollar. So it means nga ni work out gyud ang kuan ang daghan sa itong ekonomiya pero mao lagi wala pa ta ka fail gyud no kung kinsa mao na nga sa ako alang karon kung kinsa man ganing nga politiko ang makahatag og kagawasan gikan sa kawadon anha ta mga bay ang sa kuala na wa gid man sige tagpuan na ni nga panatikot anang sa idol ato si Duterte gyud si human nang ang eleksyon human na ta sa ilang era mga bay mga tukhang-tukhang ug unsa pa arita karon dili ta ka na bang bulagpas pa ba mo na nga akong giingon nga dili perpekto ang atong presidente dili perpekto si Bongbong Marcos yet nakasugat kita og bati sa gid nga uban pa pero dili pa man ingana ka grabe kung papilio naman lang ko no sa kinini ang karon kay eleksyon naman nga hapit no mo file na ginano ang mga Duterte supporters o kanisa kang Marcos nya mao lagi ang mga dilawan nangandam na nasad. Ako mga bay, sorry to say gid mga bay. Kung kinsa i-endorso ni Duterte di gigumo. Ako ging i-post dili ari sa taan ni. No kay doon na ni nakita natong gamay nga kahayag ug kana nga gamay nga kahayag ato nang daginuton. Apan kung makita ginato nga doon na pay mas mulabaw pa ni kay si Marcos maayo ra okay ra man dili lagi sa perpekto. Apan kung doon na pagi makita nato nga mas labaw pagi ni Marcos di atong suportaan kung naaman ganina kung mutungam pero sa asog na wala pa mo koy nakita kani karon nga nahitabo sa kuan kining gibuhat ron sa mga kaning sa mga DDS ron nga kurbida mga bay pagkakapoy na magipaminaw sa ako lang obserbasyon ha nagpugong o nagpailog ra gini atong presidente nagadungog ba mo nga sa pagsugod atong presidente ingon ana bago na sige bago nagyaw-yaw sige batiko sige bati ko sa nangagi sa kaning sa mga wala kana siya ni trabaho ra gina siya mas kato pa sa panahon ni Nene Aquino way back sa panahon ni pagdaw ni Nene Aquino sige bati ko ni Gloria Macapagal-Arroyo and yet mausa ni gibuhat ni Digong no sige gluto sige pero karon mga bay sa ako wala ko ilaing ginahuna mga bay bahala na mo moingon mo nga ako anjo ko ana kay moingon mo nga napay uban no sakit na di ako magunahon na kanang moingon sila kani si court binayran gini gikuan kuno ko kining atong mga kuan kuno naka sa ingana ni nakabenepisyo kuno ko nakabenepisyo ko kita mo sa ko wala ko wala ko studio ingon ani ra ni pinubri ra kini akong vlog ang ginuhuna algi nato mga bay ang ato aging nasod mao ra gini akong ginuhuna kung doon ako'y makita no nga kay asog na lagi wa may laing gid nidaog na gud siya kung unsay makakita lang jud ko ni Bongbong nga grabe na jud kayo nga dili matabang ug daghan na kay isyu kumao na mga bay ato na ning palagbuton atong presidente para ako ni Duterte no sa Pilmero excited kita dunay kausaba na apan sa akong pagka-dismaya na-dismaya ko niya kung makita na ko kung Marcos kung unsay akong pagka-dismaya sa kang Digong mao sa ni buhaton ako kang Bongbong Marcos sa pagkakaroon mga bay magmantinil lang sa taan ni mga bay no dili na to usik-usik ka na itong panahon kay sa tanang mga presidente manggod nga nangagi na wa manggoy laing presidente nga murag ni kurso sa paghisgot ana ambot og kaning ubang atong mga leader baganahan baka ni sila nga inganaon taning sistema aron pabilin nga mahimong pobre kining nasura unya sayo na lang kayo ang vote buying mao bitaw nang kada eleksyon wa gilang hisgutan pila maibayan ikon pila may hatag didto bati kayo ang ato nya wa gid asenso sige lang taglalis-lalis unya di ang nakaamgo ko nga mao di ning ingon anita nga lisod kay ta mo asenso kay tungod sistema di ang problema nato kasi ingon pud mo nga kanang bisag unsa pay sistema bay kung naagi ng corruption tinod ako mo agree po gana pero mga bay ang corruption mga bay bisag asa naagid naman gani corruption sa simbahan na gusto sa mo nga discussan ta mo ana sunod po ato nang hisgutan mga bay pero mga bay sa ako nang ingon kay og ibutan tag corruption so what if kung mausap ang kini atong sistema dili pa ka ana kamo mga kurakot nga anak na kay anak daghan na kay mug makawkaw
Diba? But, sa ako nang giingon mga bay, as of now, only President Marcos that we have. So, ato usa nang naginuton mga bay. No? Human na naman ang eleksyon. Tinabangay ta. Ang ako lagi yung pointer no, ang kausaban ra sa atong sistema. I hope nga ibalik ni kay murag nahilom tani. Ibalik ni nga maisgutan pagbalik kining amendment sa atong economic provisions kay kini gyud maoy nakaingon nganong lisod jud kay tas tanan. Kay kung mausab ni makita unya ninyo ang katagan ni. Kung musud na ang daghang mga investor sa Pilipinas, makita unya na ninyo. Nagkinahanglan na ta og mga railway system, kanang mga MRT mao na ginay atong gikinahanglan nun ta diri sa Cebu. No kanang BRT diha di kay ko pabor ana. Kanang dunay mga railway system nya asa matag budget ana. So mahitabo mo nang mangutang ta. So bintaha yun nga naay daghang investor nga mosulod sa tuwa dunay gikan sa Canada, dunay gikan sa New Zealand, dunay gikan sa France, dunay gikan sa United Kingdom, dunay gikan sa Switzerland, dunay gikan sa Japan. Nya kinsa lagi ganahan mosuod nga bati lagi kining sistema. So aron matagamtaman nato ng tanan nga daghan na kitag trabaho nga kasudlan kining sistema ha maoy angay usbon ug good news kay pabor kayo si President Bongbong Marcos ana kana ra nga part ug kitang tanan ana wa tay laing buhaton mga bay igo ra ta sa pagpirma ana ayo nang pagtuo ng uban nga moingon himuon ning komunista wa gid sila kasabot no wa gid na ang gisgutan sa to presidente kana ra usahay bitaw kani bitas larigat don di ko ganahan ning tawhan na ay kay iya ginang isalot ang kanabitang political provisions. Sir, mawalang galang na po yung pinagsasabi mo. Huwag ka nang umipal. No, ayaw di ta na hisgutan ang political provisions kay malawgaw ta na arita sa atong ekonomiya. Because as what I said, as of now, only President Bongbong Marcos that we have. Dili lang ko kutob og rock and roll na tong tanan mga bay. Cheers.